Ang atong topic karon ningon siya nga paghatag kamo sa uban ug ang Dios muhatag kaninyo. Kung natagan ko nimo karon dili ako ibalos nimo. Ang gingon sa Lucas 6:38 ang Ginoo. So unsa may atong ihatag nganong muhatag man ta? Sumala sa pila nakatapik upat nakatapik atong nauman. Una naluwas na ta. Di ba? Ang taong luwas dili lisod muhatag. O ni ang tinud nga story sa taong luwas. Pero kung dili pagkakabalong muhatag, balikan sa nato atong pagtuo kung luwas na ba ta o dili. Ngano? Dahil usa kay istoryani dito sa Caraga, Davao Oriental, ni Tambong Miog John Pinusip, Calvary Charismatic Baptist Faith Tabernacle Evangelical, lima mi kasimbahan Joel, Davao de Oro ug sa Davao Oriental. Ang usa ka tawo membro sa Faith Tabernacle nga simbahan, doon na siya ay 12 ka baka. Pag sa simba, ingon ang bana sa pastor, adto sa among ransuan karon kay pampuan ako itong baka, may kapulo, nga akong ihatag di mo. Pila ra istorya kay pastor excited. Kaya ang ikapulo kaya sa simbahan, basta ikapulo ka kanang humay, mais, bisan sa baboy, baka, kanding, dairy ka sa pastor. Dili na nakabot sa simbahan. Pila ra istorya niya to sa simbahan, niya to sa ransuan ang pastor. Kauban ang tagiya sa baka. Abutin to, ipagkaon mo kasin, itagaon mo kasin. Nya ipampuan pastor mauni nga baka kini lagi mo kini pinakadako. Pag gumanog ang po niuli sa balay. Ipamunta na sa misis nga asa mo gikan. Ingon ang bana kuyugan ako sa pastor ipampuan ang baka nga ikapulo nato. Pira istorya nagwala ang asawa. Di mo sukot kaya taga baka. Ang istorya na 12 ka buka baka, isa na lay nabaligya ang napulo ka bu namatay. Unya nabuwang pagyud ang duha ka anak, nabuta ang isa, nabuwang pagyud ang asawa. Unya ang 5 ka hektar nila nga bakaan tanan, nangamatay tanan. Mao nang nganong muhatag man ta? Sa may benepisyo sa paghatag, kung unsay benepisyo, unsa may maabot nato kun dito muhatag? Ingon ka Kristohanon. Ingon niya nga paghatag kamo sa uban ug ang Dios muhatag kaninyo, dinasok og tinantan angkod nga magawas. Igahatag sa inyong sabakan. Nagapasabot nga katong ihatag kagamay, muda ko to siya. Pananglitan naghatag ka og 1 kilo ka bugas, 1 kilo nga isda, 1 kilo nga isda, 1 kabog nga isda. Ayaw na gyud ginumdumi nga baslan ka sa imong gihatagan. Ginumdumi nga ang Dios nagpasalig kung muhatag ka sa uban, siya na ang mubalos nato. Amen. Ang pangutana karon, sa imo imong ka pastor kanang usaw na ako paghatag, kanang magduwa mo paghatag. Labi na dako na tagwarta, di ba? Nakoy membro. Mani. Makaalin siya og tabot sinta sa 60 mil ang iyang offering ikapulo niya nga gibalot sa kanang notebook tag 20 pesos, 30 pesos. Pinaka na po na ng 40 pesos. Siya pinakagwarta sa Manungig ang membro na po na sa 2002 hanggang 2007. Pero pila ka tuig? Nangurnan siya. Gano'n man, hindi matinudalo sa Ginoo. Kung sa may benepisyo na ito, kung huwag punta, luwas naman yung ta, dili lisod na ito ang paghatag, kita ng mga luwas. Dili lisod matag. Niya, mao ni ang giingon niya, sa ikadua, matod pa niya, ang paghatag, nagapadayag sa atong propiedad. Sa atong kabdangan ba? Ingon ang Mateo 6:20-21, unya Colosas 3:2. Ang Ginoo siguro wala nagkinahanglan, wala siya magingon na maghatag ta, mawalay ato, di ba? Isa may tao din nga kanang wala income karon. Domingo man gyud bang mohatag siya gigapulo. Di ba? Di gyud tagatag. Kay mo man tayo nadawat karon nga semana. Mao nang lisod nato sa ton kung magiging Kristohanon ta, nga mismo kita ang kakabalo, unsa man kining paghatag. Kining paghatag, lakang kini sa taong luwas. Buhat ni sa taong linuwas. Dili pod po hindi mo yung nga luwas ko, nawatay buhat ulat ay trabaho simbahan. Pabanday ninyo? Ang paghatag, wala pod kini nagamatir sa itong pagkakwartahan. Ito ng abundansya ta ba? Dato ta. Daadi ko makatagani kay problema ko.
Experience na ako din sa lungsod, pila na ako ito yung lumaston, 2018 ang karon. Mag-Thanksgiving din sa ato. Experience na ako matukog mag-Thanksgiving. May mga dato. Kasagaran mag-Thanksgiving, tagwa kabuk baboy, tulog kabuk baboy, pinakala ko na naman kabuk baboy. Pero matong bukid, 2023, naisimbahan nito ng kalbari kung bari na ako ang pastor. 75 kabuk na baboy, isa kabuk baka. Una nilapgip sa ilang pastor, 40 mil ang speaker, ang adlaw. 20 mil ang sa gabi, kay duwa man dito ang speaker. Ha? Nganong kaya man ko nila ihatag yun? Ha? Tungod kay, atong nakita, matod pa niya, sa ato ang topic karon ang mga benepisyo sa paghatag. Wata naghatag tungod kay gansita. Ginansyado ta kung mga tagta. Bantayan na to, ginansyado ta ng mga tagta. Unya kung maghatag ka sa Ginoo, nawa na ito makita, ang alagad sa Ginoo ang ibutang sa simbahan at tinanong po na ito. Tagan po na ito. Dito makita nga kita ng mga sinumalon. Kapag tayo magulong sa Ginoo nga ito Apostol Pablo, na nagmasang ito siya, wala siya giduwaw, gigutom siya, walay nagpakaon, hubo siya, walay nagbiste. Ingon siya, Apostol Pablo, kanuman ikaw nakita nga nagmasakiton. So diyan ko nung atong ihimo, kini sa alagad sa Ginoo, ibuhat nato para sa Ginoo. Mao na sikreto sa Kristohanon. Dili na lang mayon nga Kristohanon, luwas na bitaw ko, pastor ka lang, wala naman problema na ako, kay luwas naman ko. Pero kung dili utang nga luwas, walay butang nga atong gidumili sa paghatag sa Ginoo. Mao na tinuod, walay butang nga idumili nato sa paghatag sa Ginoo. Kalabi itong mag-please ka, basta ko man ang please sa tumulay kwarta. Di ba? Bandayan ninyo? Dito sa Tanggal, bago kami si Pastor nag-speaker sa adlaw, ako sa gabi, sa atong simbahan sa Baptist. Muingon kailang gasto kamay ray, milyon sa Thanksgiving. Mga kumpil, walay tindahan, walay negosyo, walay nagtrabaho sa kanang bisan sa barangay. Walay kagawad. Pero maulaw na sila muhatag og gamay para sa lagad sa Ginoo. Pinakababa ra gyud ang gis, 15 mil, 20 mil. Maghatag na sila. Benepisyo sa paghatag. Ikatulo, ang paghatag makapalambo sa atong pagtuo matod pa sa Deuteronomio 6:16, Lucas 4:12. Kung muhatag ka, magmatinumanon ka, nagapasabot gamulang mo ang atong pagtuo. Lisod po siguro kung natay pagtuo nga wata naghatag. Siguro katong gigon gali ni pastor. Sa isa ka tuig, kasaragyang buwan mas gamay ray pataas siya ba nga muhangat siya. Unya pila ka bulan. Imagine na nato kung si ka bulan oyang puampo. Siguro pila na ka dupa ang kalawon sa yuta nga tugdungan niya padung sa ubos. Di ba? Unsa may makapalambo yun sa atong pagtuo, ang pagkamahinatagon. Paghatag. Mao nang ako dili ko maulo sa pagtudlo sa paghatag. Mao niya akong konsepto na ako sa bukid. 18 na ako katuig dito na mastor. Kanang magpisar kog mani kay abot man kog Davao panabot akong. Abi ninyo kanang muli ko kanang 4 kilos gasukar dili na siya magabiyan, dili na ako punta ka tugma. Kanang membro taw ko na ako simbahan kay naman ko 42 ka membro dito Kumbong. Di gyud na mabuntagan ang 5 kilos 4 kilos magpalit ko kag isa katos kabog nga pan. Pagkaon ako sa mga membro. Mao na usaon paglambo sa atong pagtuo kay ako. Sa akong kabahin ba, wag yun ko na una nga kanang mamastor pa ko. Ninyo naman ko, iskila ako kay Pusko kami si Mrs. Wala na ko na una basta ako, mga langit ko sa Ginoo, magpistuhamin ko. Kung tinto na ko atong, giuplinan ko pagkadya ko ng simbahan. Pero ako gingon sa Ginoo, Ginoo maulaw ko. Kung tagaan ko di mo kinintos na di ko muatag nimo. Di ba ka maulaw ko? Imong silingan may natagon niya. Para ito istorya ba sa bukid. Maggulay gani siya sa yuti, maggulay ka mga gulay ba? Grabe magkatag silingan. Kung magyaw gani siya manok, bisag sa baw dili manghatag. Banda na ninyo. Sa mong tribo mauni. Sa una,
Makakuha ka ng yas baboy, binaw. Wala ibaligya, ipangatag na sa silingan. Bisan pag mupuyo ka dito isa ka bulan, diligid ka mo palit, bisan kaysa sa asukar o bugas. Pagkahulog yun ka, ati manunod ka dito. Muna yung konsepto sa muli ko. Una lang ang siling na eh. Hindi ko musubot na ka lang. Sila rin mag-play, sila rin mag-atag. Kinahanglan kita ng mga linwas, kita'y pinakadakong atag. So, naman ng mga bata na ito nga, buda ko, kung niya makita ta nila nga dalo, di ka balong magtatag. So, may, kita ba yung suga? Di ba? Kita'y panagingan. Mauna nga, kung hatag ka, dilitagan siya. Kung sa may gingon niya, ang paghatag, makapalambo gayon sa tuwang pagtungo. Dili kay mo lambo ang atong pagkalinwas, ang atong pagtuo kung dili ta magmatinumanon. Katong una na ako kita nga simbahan katong dito pa 2022. Wa pa ko gipiran. Wa pa to simbahan. Pero kakita na ko nga kini, kurang dili na tama. Kinahanglan mo lambo ka. Sa spirit lang natin magpangalaga. Ang ikaw ba batod ba niya? Ang paghatag, nagpaila nga ang Diyos ang tagiya sa tanang butang. Walay ato, ingon ang Hagyo Kapitulo 2, versikulo 8. Sa labi o pulawan, iya sa Ginoo. Na kung magagwarta ta, makabulangan ta, magagwarta tag milyon, nga di ta mo atag, diyan ko nato nga, dita'y tagiya sa butang. O dili ang Ginoo. Nasabta na to? Nga nung naghatag man sa Ginoo, tungod kay nagilat nga walay ato, ingon niya rin David, kung sa may yatag na ako sa Ginoo, aron pagpasalamat nga wala may ako, bisa na akong ginamo. Di ba? Bisa na atong lawas, dili ni ato. Gipaulang ra ni sa Ginoo. Kasalikan ba tag dili? Nga nung muhatag man sa Ginoo, matod pa sa Ginoo, tungod kay ang tanan butang, naa sa Ginoo. Nakatry na po mo sa pag-atag? I-challenge ako ni Senyo, kanang na ako sa 40. Bago pa minibali na lang akong simbahan. Kaya ako kanang sakit sa akong mata ba, yung nani kanang mamastor ko, panalitan diri ko. Kada kaya daw na tuyok-tuyok ko na ako ng simbahan, tanaw na ako, asa may sakit sa akong mata. Kanang bultahan, di daw. Yung na ako si Mrs. Napang 1,000, last na kwarta. Ginala ko siya nga, board ka na, magpalit ng siminto, doon sa ako. Suod na ako ng 500 sa panday kay namang may panday nga kanang murang kay na ako ba nga mangyo ra ni mong 500 papay na ako kanang nagayag ko balas sa kuraysa pagka umagya doon ako ang panday nga ya kanang magpapanday ko anang kuan papinising ako ng puntahan mo kay sakit sa mata di papinising ako isuon kanang natingala ko ba nga pag umana na pagpinising pagkaugma natulog ko sa luyan dili pa ako magpasulat matay. Naik ka diri sa magsaysay. Nakaigsa rin ka babae do kabuk. Gipugaw ko pastor. Kinsa may pastor diri? Ingon ko ako gitunulang kog sobre. Pila sunod 1.5. Gingnan ako taga sa mangga, ngunya taga magsaysay. Wa ko kayla kinsa na nga babae nga gikan diri sa magsaysay. 1.5. Abi ninyo sa isa ka bulan. Pila ini abot sa kwarta? Sobra 20,000. Gamay na to 1,000 akong gasto. Di lang ta magila. Ang problema nato kay kung dako na itong kwarta, minun na nga. Lipay na kayo po. Alos Domingo din na mo simba. Mga tunag-mon. Maligo na dito sa liguanan. Bisan asa. Di na ta mo ilang nga. Gipanalangin na dito sa Ginoo. Walay ato. Nakatong 12 ka po kabata. 2 ka anak, isa nabuwang. Namatay na lang to siya wamagit. Yung gasto nga dapat namatay. Ang isa nabuta. Ang mama nabuwang. Talambakan na namatay. Nga naman. Kay supak sa paghatag sa Ginoo. Unang, dili na to kalimtan ba nga, dili na to ikalimod, dunay tayo nga dita kabalo maghatag. Labi lang kanang mahipit tayo sa istorya karon, mahipit na ta, dita kabalo maghatag. Pero kung magmatinudan to sa Ginoo, dili yun tagansi. Dili tagansi. Ang ikalima, matod pa niya, ang paghatag, susi gayon sa madagayahang panalangin. Mao na ni.
Lucas 6:38, ikaduhang Korinto 9:6. Kung maghatag ta, ang paghatag susi gayon sa panalangin. Kung di ta maghatag, close ang panalangin sa Ginoo. Dili gyud niya ayupin ang bintana sa langit. Magkakaon man ta, mabuhi man ta, pero maglisod. Maglisod ta. Kami si Mrs. ako ang pila na kasimana nag-sharing mi si Mrs. Ingon ko, pila ka tuig dato sa Manurigaw, 18 ka tuig. Mabuhi man mi dito na ako may kwarta. Makapalit man ko motor, pagkamo ka nga time. Pero grabing kalisod, alos matulog ko nga, way masa, tanumog mani, kanang, pida kalisod sa mani, kanang magbulan na nga. Nakarabis ko atong 75 ka page, nga uga. Basta alos ikamatay na ako. Pero sa diya nga, nibalin mi diri sa ubos, kanang gibalin mi sa Ginoo. Kaon tulog, ligo, maura, study, wali sa prayer meeting, bisita sa membro, maura yung mong trabaho. Dili man niya akong lawas sa unang, payat man ko kayo, kamay ko nga, kuhan ka ng payat ko, akong mata manglaw, pero giyap yun na akong namayo gilagin mo. Ngano, nakapag-graduate ko sa akong anak, wala ko yung trabaho. Akong bata nga nursing karon sa Tagum, graduating karon yun. Wala yung trabaho. Ganun ningon man lang Bible na ang paghatag susi sa panalangin. Nagpadala ko anak, pa, isa na kasimana, ang akong bayro nung nangkod sa John, napay 47,000. Ingon ko, amantay kwarta, mangayo na ta sa Ginoo. Kung di ta maghatag maulaw ta, di ba? Nang silingan mo, kung di ka may natagon, pwede ba ka mangayo man to dito, mangayo ka? Maulaw ka? Pero sa Ginoo, kung matinumaron ka, di ka maulaw mangayo. Bisan pag anak na nimo. Kanang akong anak nagtrabaho man sa nabunturan, naman siya trabaho. Di ko kabalo mangayo. Pero moingon na siya, yatun na ako sa nabunturan, pagkabuntag sa tulis, pag naon niya sa motor, moingon pa pagulat. Tulungan ako niya, di ko kabalo mangayo. Nga naman, kabalo siya, sa iyang pag-iswila, yun sa nako pagatiman. Mao na ang Ginoo. Kung atiman na ito itong pagpangalaga, di ito maulog mangayo. Kinahanglan matod pa niya nga maghatag yung nga malipayon. Ang paghatag susi sa panalangin ni kapito. Ang paghatag maghimo kanato manuluyon sa uban o mahigugmaon sa buluhaton sa Ginoo. Dili lamang sa katao, dili lamang sa atong isig katao. Ang paghatag nato maghimo kanato manuluyon sa uban. Unya diya sa buluhaton sa Ginoo. Labi na sa simbahan.